Good morning, good morning, good morning mga ka-senior higala og mga kaigsuunan ni ining matahumtak na sa kabuntagon. Magahimo na usab kita sa atong morning devotional. Ang text mabasa nato dinhi sa balaang kasulatan sa Oseas 14 bersikulo 9 nagaingon dinhi, hinaot nga ang mga maalamon mo sabot sa nahisulat ni dinhi og makatugkad ni ini. Matarong ang tanang paagi sa Ginoo og musubay ni ini ang mga matarong, apan mapandol ni ini ang mga malapason. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat ning matahumtak na sa kabuntagon nga magahimo na usab kami sa among morning devotional. Panangin kini nga mga buluhaton nga magapadayon hangtod sa imong pagbalik. Ug andama kami o Dios, ablihi ang among mga hunauna ug kasing-kasing, pinaagis balang Espiritu Santo sa pagpasabot kanamo ug pagpahibalo kanamo ug makabaton kami sa kahibalo ug kaalam nga langit nun gikan kanimo. Hinaot o Dios na ikaw anaa sa among taliwala karon, magapasaylo ikaw sa tanan namong kapakyasan, nahimo sa imong atubangan sa una-una sa pulong sa buhat. Salamat Ginoo, ikaw nagadungog sa among mga pangamuyo, amo kining pagadawaton sa pangalan ni Jesus. Amen. Magapadayon na usab kita mga minahal kong mga ka-senior higala og mga kaigsuunan sa pagpadayon sa pagtuon ni ining balasahon sa mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon dinhi ang magsusulat Ellen White, dili tanan makabiya sa mga dakbayan. Kung mahimo kaakuhan sa mga ginikanan ang paghimo og mga puloy-anan sa banika alang sa ilang mga anak. Magadaghan sa samtang magapadayon ang panahon, ang atong katawhan nga magabiya sa mga dakbayan. Daghang nang katuigan kita gipahimangnuan nga ang atong mga anak ug mga igsuong babaye ug ilabi na ang mga pamilya nga adunay mga kabataan, kinahanglan nga magaplano sa pagbiya sa mga dakbayan sa panahon nga adunay kahigayunan. Daghan ang gikinahanglan magbuhat sa mainiton aron matabangan sila sa pag-abli sa agianan. Apan samtang dili pa mahimo nila ang pagbiya, kinahanglan aktibo sila sa buluhatong misyonero bisan unsa kalimitado ang kahimtang sa ilang kabuyuan. Nakasamot kadautan ang atong mga dakbayan og dayag na kaayo kadtong magapabilin kanila magtuyo lang sa ikadaot sa kaluwasan sa ilang kalag. Nagsunop na sa pagpakasala og moral nga kadautan ang mga lungsod ug ang mga dakbayan, apan adunay mga lot sa matag Sodoma. Mga minahal kong mga ka-senior higala og mga kaigsuunan, ining matahumtak na sa kabuntagon atong nadunggan nga kinahanglan gyud nga ang mga ginikanan magahimo og puloy-anan sa banikanhong lugar aron nga didto ilang masinati unsa ang pagkasuod nato ngadto sa ato ang Ginoo. No kay og samtang ang ato ang mga kabataan anaa pa sa mga dakbayan, adunay mga katalagmanon nga mga panghitabo tungod kay nagakadautan ang mga syudad. Nagakahimo na og mga pagpatuyang sa kaugalingon ang mga katawhan nga magapuyo dito. Tungod sa pagkadautan ni ini, ang tanang mga kahilayan anaa sa lungsod o sa syudad nga diin anaa ang mga tao nga nagkabisi sa ilang mga pang negosyo, nagkabisi sa ilang mga buluhaton, nagkabisi sa bisan unsang matang nga paagi sa panginabuhian bisan og dili na maayo ang ilahang mga kahimtang. So mga minahal kong mga ka-senior higala o mga kaigsuunan, atong palamalandungan ang magakahitabo sa unahan. Tungod sa kalit kini, moabot sa atong kinabuhi ug angayan natong andamon ang atong kaugalingon, ang atong mga minahal nga mga kabataan nga mapahilayo sa mga syudad. Tungod kay didto nagasugod ang tanang matang o klase sa mahimong pagkadautan sa usa ka tawo. Bililhon alang sa Ginoo ang matag kalag. Busa kinahanglang magtinabangay kita
atong responsibilidad ang pagpahibalo kanila sa haduol nga pagbalik sa Ginoo ug ang panimalos haduol na kaayo mopahamtang ang Ginoo sa tanan nga dili maghimo og pagkamatarong. Hinaot ang Dios magapanalangin, magaprotections kanato ni ining tibuok adlaw aron nga pinaagi ni ini mahilikay ta sa tanang mata nga kadaot, katalagman, balatian ug pagpakasala. Good morning and God bless us all.